Kaning lang kay ako ni ibunan ni bro. Basta mo sababa na sa turon. Matuog ra ba ko? Makadisturbo na siya nako ron. Karon, kaya na naman ko sa balay ni Rose nga biyuda. Mangarana ko balik. Kay atong nangarana ko Belmiro. Gisabyagan kog tubig, pati basaan ako. Karon, gigamit ako akong utok. Nag-green coat ko kay mga biya siyang tubig ug usab. Di na ko mabasa. Utok ba utok niya? Magaling kang kupal ka. Nga, gisapaan man to siya. Akong upgrade ang akong kanta. Kay Bisaya man to. Akong Tagalog akong kantahon kay aron di na siya masuko. Kay nasuko tingin to siya kay basig di baduyan siya sa Bisaya. Basig. Asyusan siya sa Bisaya nga. Mao man itong binulungan. Ha, di na akong kanta Bisaya. Tagalog ang akong kantahon. Nya, ako na sa nihatag buwa kay paghihatag ko gilabay. Tiluyan na bulag yung tao no. Pero akong gipon akong ning hatag og balik karon ako na siya kantahan. Sige. No. Sa piling mo lang nadarama ang tunay na pagsinta, pagyakap kita ng mahigpit, parang ako'y nasa langit. Minsan lang ako nakadama ng ganito, pag-ibig na wagas at sadyang totoo, nananabik itong aking puso. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Ang tangi kong dasal ay makapiling Paano masabi? kang lagi. A few moments later. Kailangan mong malaman na Ang animal, sabasaba sa nagdisturbo sa akong tuog. Bunalan di kang animala ka. Makapiling kang lagi. Ikaw ba disturbo kay kay yabag ra ba kay kag tingog? Pasaylo ako nga nakadisturbo ko nimo pag-usap. Nangarana ko nimo. Mo na timaan sa dakong gugma na ko nimo. Di totoo yan. Di ay bukda na ko nga buwa. Ako ning ihatag nimo. Bola lang yan. Dawata. No. Ikaw ba disturbo kay ka?